Unom ka pamilya sa Barangay Haklupan, Dakbayan sa Talisay, ang gipabakwit tungod sa pagdahili sa yuta, samtang gisirada usab ang dalan sa Haklupan hangtod paingon sa Kampo 4 tungod gihapon sa pagdahili sa yuta. Ang report ni Fimari Dumabok. Ganihang buntag, gipahikli ng mga pamilya sa unom ka mga panimay sa Kampo 2, Barangay Haklupan, syudad sa Talisay, tungod sa kanunay nga pagdahili sa yuta. Kabahin sa usa ka panimay natabunan sa midahiling yuta. Sa gihimo nga inspeksyon sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council ug sa Talisay City Fire Station, nabantayan ang pagpangliki sa yuta di nagbarog ang 5 pa ka mga balay. Gipa-evacuate sa DRRM of PFD na composite niya kanang gipagtagaan na to sila og assistant sa DSWS. Apparently kono kanang gipabutang man to sila sa gym, pero wala may nga to sa gym kay medyo layo. Dito rin sila masilingan. Mato ni Alvin Santillana nga 5 ka mga sityo gikan sa Barangay Haklupan, Manipis, Kampo 4 ug Tapol ang apektado sa mga pagdahili sa yuta. Sukad sa miaging weekend nahitabo ang mga pagdahili ug rockfall. Sa miaging Biyernes alas 2 sa hapon, maayong pagkapiapi ang sakyanan nga nagparking duol sa Manipis Barangay Hall, human matagaki og bato. May na lang kay wala maunsa ang sakay niini. Tungod niini wauna pagi ang mga dapit tungod sa kanunayng pag-uwan-uwan ug kadelikado nga mahitabo ang aksidente sa pagdahili sa yuta ug ang pagkahulog sa mga bato. Ang gabantay sa police dito daw ang DRRM, apil pa ang mga tanod sa barangay. So mo na siya nga. Ang kuan juday ang karsada dili manggod pa sa polgod. Sirado jud tungod sa debris. Kung nagpadana tag heavy equipment, napakilid na nato ang nilandslide. Batang ako na lang while pwede makagian ng daan, careful lang gid unta ta. Samtang grabing pagbaha usab ang nasinati sa Dan and Bacalso sa mga barangay Tabunok ug Bulacau nitong Sabado. Nahitabo kini human nasinati ang kusog nga pagbunok sa uwan. Limpyo ang mga kanal, taga-adlaw gilimpyo sa aksyon agad. Naay drainage diha. Ang akong gitan-aw karon, gipatan-aw nako ang outfall. Kay kung ang outfall, ang kagawsanan sa tubig padung sa sapa, manmusaka ang sapa, mo ra gyapon. Ang ako lang i-bring up sa DPWH og sa city engineering namo, nagbutang na tag drainage diha. So what is happening? Una nibaha mangyapon. Hinuon sukad weekend hangtod karon wara na ka above normal level ang tubig sa kasapaan. Ang syudad ug ubang bahin sa Sugbo ang nakasinati og mga pag-uwan-uwan dala sa bagyong Lani. Ang tibok Sugbo ang gipaubo sa storm signal number 1. Uban ni Jun Sulon. Ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak.